Way sama ang gugma sa Diyos alam ka. Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mayong adlaw, mga kaigsuunan ko. Aniya na usab kita sa atong programang Sliced Bread. Pebrero 9, 2024, adlaw nga Biyernes, Friday in the 5th week in Ordinary Time. Ang Ebanghelyo kinutlo sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 31, ngadto sa 37 nga nagkanayon. May usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Hesus sa mga tawo o gikulkog niya ang dalunggan sa tawo pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya nanutho siya ug iyang gihikap ang dila sa tawo ug mihangad si Hesus sa langit nang hupaw ug miingon sa tawo, Itafa, nga sa ato pa maabli ka. Diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Pamalandong, pinaagi lamang sa paghikap sa iyang kamot, naayon ni Hesus ang tawo sa iyang pagkabungol ug pagkaamang, ug nahatag kaniya ang bag-ong kinabuhi. Kining tawo nga bungol ug amang, nagrepresent kanatong tanan sa daghang paagi. Naghulagway sa matag usa kanato, sa wala pa nato gipasulod si Hesus sa atong kinabuhi. Ang matag usa kanato sa sinugdanan spiritually bungol o spiritually amang. Walay masulti kay wala gayud nato mapaminaw pag-ayo ang kamatuoran sa Dios. Sama sa bungol nga tawo, napalayo ta o nadiskonekta sa kamatuoran sa Dios. Sa sinugdanan pa lang si Hesus, nasayod na sa atong espirituhanong kondisyon. Nasayod siya nga kita spiritually silent, deaf, and mute. Ang kaligunan sa pagkabungol ug pagkaamang mao ang kamatuoran nga dili maminaw ang espirituhanong dalunggan sa pulong ni Hesus. Namati man tuod, apan wala makasabot, mao nga dili makasulti sa gipamulong ni Hesus. Gani, kung ang tao nga espirituhanong bungol musulay pagsulti, mailhan nga wala siya masayod sa iyang gipamulong. Ang iyang panabot, lahi sa kinabuhi sa Dios, kay wala siya nahibawan tungod sa kagahi sa iyang kasing-kasing nga mao'y muhatag dalan aron ang bungol ug amang nga espiritu musulod sa tao. Walay pulong masulti. Bungol ug amang ang tao spiritually tungod kay ang panglantaw sa kamatuoran huyang, kay ang Dios dili gihimong sentro sa kinabuhi. Sa wala pa ko nahimong membro sa Couples for Christ community, usa ako kabungol ug amang sa akong espirituhanong kinabuhi. Wala ako muhatag og panahon ug wala nako hatagig bili ang pagpaminaw ug pagtuon bahin sa Dios ug sa iyang mga pagtulunan. Apan may katapusan ang pagkabungol nako sa dihang mitambong ako sa Christian Life Program Seminar ug nahimong sakop sa community sa Couples for Christ. Dinhi nagsugod pagkaabli
ang akong espirituhanong dalunggan ug ngadto sa pagkabuka sa amang nga nagpakahilom nga ngabil. Nahimo akong tigpalapnag sa mga pagtulunan sa Dios nga usa niini ang Christian Life Program nga diin nahimong sandayong ang Couples for Christ. Kung dili nato madungog ang espirituhanong kamatuoran sa Dios, maglisod ta sa pag-istorya sa Dios bahin sa mga espirituhanong butang. Ultimately, kung kita maminaw sa pulong ni Hesus, diha-diha dayon mubiya ang bungol ug amang nga espiritu. Kanus anahimong bungol ug amang ang kalibutan. Diha sa pamilya, atong makita ang pagpakahilom sa katalingban sa kausaban sa sistema sa pamilya. Gihimo nang sundanan nga daw normal na ang broken family, single parent ug live-in nga relasyon. Diha sa environment, atong makita ang pagmina sa natural resources nga nahimong hinungdan sa pollution sa mga suba ug hangin ug miguba sa tibuok nga ecosystem. May tingog bata nga mabati nga diin kahimutan sa nagmugna sa kalibutan? Pipila lang ni nga mga butang nga diin unta aduna tay mabati, madungog, mapaminaw nga subay sa katuyuan sa Dios ug makapahimuot kaniya. Dinhi na lamang ako kutob ug daghang salamat. Ako ang inyong igsuon sa pagtuo, Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ PFO sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Dios. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.